The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni nga lawa, akong basahon pipila ka mga bersikulo nga gikinahanglan ng atong giya usab niini sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Isaiah 1:19-20. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. But if you refuse and rebel, you shall be devoured by the sword, for the mouth of the Lord has spoken. Hebrews 13:17. Obey those who rule over you and be submissive, for they watch out for your souls, as those who must give account. Let them do so with joy and not with grief, for that would be unprofitable for you. 1 Peter 2:13-15. Therefore, submit yourselves to every ordinance of man for the Lord's sake, whether to the king as supreme, or to governors, as to those who are sent by him, for the punishment of evildoers, and for the praise of those who do good. For this is the will of God, that by doing good you may put to silence the ignorance of foolish men. Romans 6:12-13. Therefore, do not let sin reign in your mortal body, that you should obey it in its lusts. And do not present your members as instruments of unrighteousness to sin, but present yourselves to God as being alive from the dead, and your members as instruments of righteousness to God. Proverbs 12:21. No grave trouble will overtake the righteous, but the wicked shall be filled with evil. Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsatag sa nato kakalag. Kung napawag kitay mga sala, ato dayon kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga mahal aron kini dili mahimo nga babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagamando kanato. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit nun, salamat ning lain usab nga adlaw. May mong ipadangat ka namo. Buhi pa kami sa among lawas, gumikan lamang kini sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesya ug sa imong grasya. Salamat nining lain usab nga higayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Pinagis pagtudlo ka namo sa balaang Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga
subscribers, mga higala, mga suki na nining atong ministry, atong mga igsuon diha ni Kristo. Karong adlaw, doon na nasantay lain nga mga punto sa doktrina nga pagahisgutan o kini agi og labas sa atong panumduman sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan, basic doctrines. Gikinahanglan magyud kini atong subli-sublion sa paghisgot aron sa ingon niya na di na gyud kini mapapa sa atong panumduman sa atong kalag. Busa ilabi na kanini yung mga bago nga unta kamo, magbaton kamo, bukas nga pangunahuna, an open mind sa inyong pagpaminaw niini. Aron ang balang Espiritu Santo makalihok siya sa iyang ministry sa pagpasabot sa mga dili magtotoo. Busa, ang title nining atong paghisgutan karon mao ang tuyo sa kinabuhi. The purpose of life. Okay? So kung andam ka na ato kining sugdan, una sa tanan, mangutana ko kanimo, nganong buhi ka pa man karon? Why are you still alive? Tungod ba kay wa pa man ka mamatay? Buhi ka pa hangtod ning higayon na tungod kay maayo magkagkaon o unsa dihang matang sa mga pagkaon o imog yung gipili ang maayo alang sa imong kahimsog sa imong lawas. Now, mao ba nga buhi ka pa tungod niya na? Dili ka na mao ang hinungdan nganong buhi ka pa hangtod karon higala. Ang tukma giyong tubag nining maong pangutana. Nabahin kinis duha kamatang butang nga mao kining mosunod. Ang una, kung ikaw sa kadili magtutuo, if you are an unbeliever, buhi ka pa karon tungod kay buot sa Dios nga ikaw maluwas. Mao gyud na. Matud pas mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, klaro man kayo kanang nagasaysay nga tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Now, ug ang 2 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9, nagaingon, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad, suma sa giunahunas uban. Apan siya nagpailob kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Now, ikaduha, kung ikaw usa na ka magtutuo, if you are a believer, buhay ka pa karon igsuon, tungod kay buot man sa Dios nga ikaw motubo sa espirituhanong pagtubo og makakabot unta ka sa espirituhanong pagkahamtong. Kay matud pa si kaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 18, padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya o kay balo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Ginoong Jesucristo, kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Excuse me. Ang labing tinuod, paminaw, buhi ka pa karong higayuna, umikan lamang sa grasya sa Dios. Sabta ka na. Buhi pa kita, now I'm talking kanatong tanan, in general, buhi pa kita tungod sa gitawag sa in English o logistical grace. Ang buot pasabot nini, minus pa nga panalangin. Sa tuyo, sa pagsustinto ka nato, o pagpabuhi ka nato ning kalibutan na, aron sa maong paagi kita makatuon
ug makakat-on sa pulong sa Dios ug sa pagtubo niini. Unya ikaduha, escrow blessings. Kining escrow blessings labaw pa sa grasya nga mga panalangin. Sa tuyo, sa paghatag ka nato og katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa pagsinati o kalipay. Bisan pagani ang katakos sa pagsagubang o mga pag-anto sa kinabuhi. Ang sunod kong pangutanan nimo, higala mo kini. Unsa magyoy nagunang tuyo o katarungan nganong magtuon man ta sa pulong sa Dios? Aron ba nga malihiro o mahiniti o mabatid kita sa Biblia? O aron nga kita mahimong inila o mahimo niyang bantugan o pagadaygon sa mga tao? Tubag dili. Dili kana mao ang hinungdan. Ang tukmang tubag nining pangutanaha higala mo kini. Aron nga si Ginoong Hesukristo mahimong tinuod sa atong kinabuhi. To make Christ real to our life. O ganiya pagyulaing pangutana lang kanimo. Sa unsa mang hinungdan nga gibuhat kita sa Dios. What's the reason? Okay, niya mga tubag. Aron kita makaila kaniya. Aron kita mahigugma kaniya. Aron kita musimba kaniya. Paghimaya kaniya. Ug aron kita magkauban kaniya dito sa langit hangtod sa wanay katapusan. Apan ang tinuod, gibuhat sa Dios ang tao aron sa pagsulbad sa langitnong away. Now, kini lain na po ning pagtulunan kining langitnong away. Hindi sa nato kini detalye ang paghisgot. We will take that up later on. Lain pag yung pangutana. Okay? Sige kong pangutana nimo. Unsaon taman sa pag-ila sa Dios. Abe? Tubag, pinagis pagtuon sa iyang pulong. Dili na pinagis sa pananaw, mga milagro, mga dili kasagarang pagpakita o uman pa. Sanglit ang pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga pagi musangpot man kini niini musunod. Atong mailan ug makatunan kinsa ug unsa ang Dios. Atong mailan ug masabtan kung unsa ang iyang plano sa atong kinabuhi. Atong mailan kinsa ug unsa usab kita sa tubangan sa Dios. Atong mailan kung unsaon pagkahimo nato nga mga mananaog nining kalibutan natang kinabuhi. Nining kalibutanon nga kinabuhi. Og sa ato na unyang kinabuhi, human ta mobiya nining kalibutan. Unsaon ta pagkahimong mga mananaog? How nga kita mahimong winners sa kinabuhi? Okay? Unsaon ta man pagkinabuhi sa kinabuhi nga may katinawan, may kahulugan, may katuyuan. Laing pangutana. Unsaon taman sa pagtuon sa pulong sa Dios. Na, musod na tanini. Tubag, pinagi sa pagtambong og simbahan, diin ang Biblia, ginatudlo sa husto, tulid, makanunayon, matinudanon, panspaagi, nga ginabutyag, gihubad, sumalas kasaysayan sa pagsuwat niini, ginatudlo sa binahin-bahin o pinagi sa paghubad sa Biblia gikan sa orihinal nga pagsulat niini o kini gitudlo sa usa ka pastor magtutudlo nga nahiluna sa grasya napun-an sa Espiritu Santo o kinsa may gasa sa pagtudlo. Gasa kining pagtudlo.
pastor teacher is a gift. Kaya pinimo, dili gayud kita makakat-on sa pulong sa Dios pinagi sa pagbayloay o mga una-una kana banggi tawag nilang sharing sa in English pa. Ngano man nga dili man kini hustong paagi. Tubag, tungod kay niini karong panahon sa simbahan, church age, diin ikaw ug ako nahisakop kung ikaw magtotoo. Ang tig-andam o gipialan ni Ginoong Jesucristo nga tigluto, food preparer sa pulong sa Dios, mao man ang pastor magtutudlo. Di ba ang tigluto man ang labing importanteng tao sa bisang unsang piging o salo-salo? O ikala, o igsoon, ang pulong sa Dios, mao ang kalanon sa kalag sa matag magtotoo. Mateo 4:4 nakaingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Now, ang matag magtotoo, gimanduan sa Dios sa pagtuon o sa pagkat-on o kahibalo sa pagtulunan sa Biblia sang nitiingon man sa panultihon nga ang diutayrang kahibalo usa ka kapiligruhan. Sa in English pa, little knowledge is dangerous. Uban sa angkon sa kahibalo sa pagtulunan sa Biblia, sinagulan kini og pagtuo, pinagi sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo, mapanag-iya ta ang pagsalig sa Dios. Maato na ang katakos paghigugma kaniya ug pagsimba kaniya. Ug musangput pagyud kini ug wa nay kahadlok ngadto sa tao. Wala na. Sa laktod nga pagkasulti, ang tuyo sa Dios alang sa atong kinabuhi. Mao nga kita makakabot sa espirituhanon ta nga paghamtong nga diin maato na ang katakos pagkinabuhi, katakos sa paghigugma o sa pagdawat sa mga panalangin. Ingon man katakos sa pagkinabuhi. At maato ang kalipay tungod kay sa dihang makakabot na kita niining maong ang maura gyud kini ang higayon diin kita makahimaya na kang Ginoong Jesucristo. Maura. Ayaw na po ganahon na uglain. Maura gyud kini ang paagi nga atong mahimaya ang atong Ginoong Jesucristo. Unas tanan. Ang Ebanghelyo, ang sa maning Ebanghelyo, mao kini ang maayong balita sa kaluwasan. Ang Ebanghelyo dili lamang usa ka maayong tambag. Usa kini ka maayong balita nga nagpahibalo kanato nga mapasaylo kita sa atong mga sala ug nga mapanag-iya ta ang usa ka bag-ong kinabuhi. Sa pikas nga bahin, ang relihiyon dili makaluwas ni bisan kinsa. Why naluwas sa relihiyon? Kaya abi nimo, ang relihiyon God, mao ang pagpaningkamot sa tao nga makakabot siya sa Dios ug kini dili gyud mahimo. Dili gyud nato makabot ang Dios. Nahamutang tagpareha sa mga tao nitong panahon, karaang panahon nga nagatukod sila og unsa kanang tore, atong tore ni Babel. So kaya ang ilang tuyo niya itong panahon na nga ilang makabot ang Dios nga dili magyud na mahimo. Okay, mao kanang relihiyon. Samtang sa laing bahin ang Kristyanismo, buhat kini sa Dios sa pagkabot sa tao. Kitang tanan nga katawhan. Ang Kristyanismo usa ka relasyon ngadto sa Dios. Samtang ang relihiyon usa ka organisasyon o pundok.
Ang Kristyanismo, bisag kinsang tao ang makahibaw nga siya luwas. Diha sa Kristyanismo, mahibaw ang tao nga siya gipasaylo, makahibaw ang tao nga siya may langit. Now, si Apostol Pablo mingon, ug tungod niini, nagantos ako, apan wala ko kini ikaulaw, kay nakaila ako sa akong gisaligan o siguro ako nga siya takos nga makaamping sa iyang gipiyal kanako hangtod niadtong adlaw. Ang usa ka magtutuo ni Ginoong Hesukristo, makasiguro sa pagsalig pinagi sa iyang pag-ingon og ako mahilangit tungod sa kaluoy o grasya sa Dios. Bisan tulog dili ako takos niini. Takos gani unta ako kanang paghukom ug pag-adto sa impyerno. Usa ako ka makasasala sama ni bisan kinsa. Apan nagatuo man ako kang Ginoong Hesukristo ingon nga ako maluluwas. Og sanglit ang Dios man mismo ang nagapasalig kanako og kaluwasan pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang nan ako may langit. O kini dili pagka-arugante, dili kini pagka-mapahitason, kundi pagpahiubos hinoon ngadto sa Dios. Sa pikas nga bahin, ang mga dili magtutuo, nagmasaligon sa ilang kaugalingong pagkamatarong o mini nga pagkamasulundon. Mini nga Kristyanismo. Busa lang kanila, dili na sila manginahanglan og usa ka manluluwas. Tingali, nadungog mo ka ng usa ka mini nga pagtuo, ana kita sa panaghigsuunay nga katawhan ubos sa pagkaamahan sa Dios. We are under the fatherhood of God in the brotherhood of men. Apan pangutanon ta ka nining mga taong magkatanon ta kining mga taong nagtuo niini. Kung unsa man ang ilang huna-huna bahis gisulti sa Galacia kapitulo 4 versikulo 5 ngadto sa 7 nga nagkanayon man kini og aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuwaw, amahan ko. Busa dili na kamo ulipon, kundi anak na. Ug tungod kay kamo, iya naman nga mga anak, ang Diyos maghatag kaninyo tanan nga naa kaniya. Sa laing pagkasulti, gawas ko natong nadawat ang Espiritu sa pagkasinagop nga anak sa Diyos. Wa kita'y katungod sa pagtawag sa Diyos ug amahan. Abi nimo, usa sa mga hinungdan nganong magmagahi ang kasing-kasing sa dili magtutuo negatibong kabubuton ngadto sa may balita sa kaluwasan. Mao ang iyang pinatiko, inunta panatiko o relihiyosong giagian kanhi. Kini siya mo ingon, pabilin gyud ko sa akong relihiyon tungod kay kami man ang mayoriya. No, mao kanay giingon og hingpit nga pagka kinuwanggol. Pabasa ragod ang di magtutuo diya sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 13 o 14. Kaya kini nagkanayon ning mosunod. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga gangaan. Kaya ang lapad nga gangaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisuway o gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang gangaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug diutay ra ang nakakablag niini.
Apan hinoon, katungod man kini sa pagpili sa tao o tinuyuan man kini sa kabubuton sa tao. May hinungdan nga si Ginoong Jesucristo wa moanhi aron sa pagdala o pakigdait kundili panagbahin-bahin. Naman sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 49, ngadto sa 53. Kini nagpasabot, nga naay panagbahin-bahin sa usa ka panimalay sa dihang adunay usa o duha kasakop sa maong panimalay nga mahimong magtotoo. Ug ang tanang sakop sa maong panimalay magpabilin nga mga dili magtotoo. Apan ang tinuod mao, ang usa nga nahisakop na sa Dios, mao siya ang mayoriya. One with God is a majority. Ug dugang pagyud niya ini, ang pagtuo nga si Ginoong Jesucristo namatay dito sa ibabaw sa krus, kana kasaysayan lamang. Apan ang pagtuo nga siya namatay dito sa krus tungod ug alang kanimo, mo kanay kaluwasan. Ayaw kalimot niini. Ang kaluwasan mao ra gihapon kanunay sukad pa kaniadto. Kanunay gihapon karon ug sa kanunay mao ra gayud gihapon nga mao kini. Pinaagi sa pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Ang pagtuo sa Dios dili gani mo ipaagi sa kaluwasan, kundi ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Tungod kay unsa? Ang Juan Kapitulo 14, versikulo 6, nagkanayon man, ako mao ang dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili pinaagi kanako. Pulong ka ng Ginoong Jesucristo. Maangko ni bisan kinsa ang kaluwasan, pinaagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang bugtong pagtuo nga makaluwas, mao lamang ang pagtuo ug dili na kanang maong pagtuo o paagis pagkaluwas, dili na kana kadugangan. Pagtuo lamang ug mao ra na. Nganong mutuo man kita nga naay nasod nga ginlag Australia, bisag wa gani kita makaadto nganong dapita o sa bisag unsang nasod. Ngano man, tubag, tungod kay gitunduan man kita pinaagi mga libro, bahin niya na. Di ba? Ngano mang mutuo man kita nga, ang usa, dugangag usa, musangpot man sa pagkadwa. Ngano man. Tungod kay, unsa, itunduan man tas mga libro nga may kalabutan sa matematika. Pinagi sa pagtudlo kanato niini sa mga magtutudlo sa arithmetic, di ba? Karon sa dihang ang Dios na mismo ang musulti nga ni kanato nga nagaingon og tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16 versikulo 31 nan. Magduha ka pa ba gyud sa pagdawat o sa pagtuo niya ng mga pulungas sa Diyos mismo. Ang Diyos na gyud mismo ang nagasulti niya ng anak kanimo. Magduduha ka pa ba? Mao na pangutana. Ato ni padayon ugma. Kay daghan patag pagahisgutan bahin niini. Magampo ta. Amahan na mong Diyos. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo kanamo nining imong kamaturan. Nga among tun-an o pagkatunan o amo kining pagkatuuhan o pagagamiton sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Salamat nining grasya. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.